Bin, niabot suday ka. Gapas ko ni mo diri sa buhol. Siyempre, ingana ta kagihigog mabi. I love you. Kung gusto nga sa ko, ikaw mo biya. Pre, naunsa nang magkabuang dira ha? Tindog dira. Saan yung tawanan ni na? Dira? Awar ko ng porma ni mo, awan na itsura ni mo, mura kagbuang dira, mura ko yung nagatiman sa imo. Kung na resulta sa gitungab ni mo tanan. Matay. Asa naman to sa pari, oy? Paniani ko dira niya, wala pa. Padadala pa yung kuhanin niyang baso. Pre? Pre! Putik ka may bantog ra. Kinada ito ba? Litre! Niyana pre, oy, bantog ra di ay. Unsa pa? Pero May muntag, may muntag! May muntag pero tayo sa pre, anong... Sa dekasyon pre, anong pinakalit man ni mong tawag? Okasyon? Oh, Gitawag na kog balik ni Hana og B. Be, be, okay na ka, be? Be, putik ka may grabe, i-celebrate mo na. I-celebrate mo na mag-inom ta karon, mag-shotting ta. Pero, ano, gitar man doon, asa di si Marjong? Marjong? Unsa naman ka? Busy si Marjong mamaligag suman. Oh, baligyan kasi kita rin doon Kita mag-inom-inom. laksa. Kana, may the best kayo. Drink all you can. Pero, usa jud ay nahitabo pre, ano gitawag man kaniha nagbalik og be? Gusto jud ka makabalo, no? Siyempre naon sa ka. Di ba kay ila man katong bangkiro? Katong sa sapa? Katong bangkiro sa bangka mismo. Oh, lagi-lagi nya. Kung sabon ako eh. Gimo na kong tulisan. Gisugo na ako nga pa-hold up si Ana. ayoko! Ayaw lagi! Grabe, walo O kabalo ka sa initabo. Tapos, Ako ang nahimong superhero. gisave ni mo kuno ay. Gisave na ko. Binigyan na sakto dito eh. Yung sulong, baby! Boyawers paroy ang mga plano ni. Mga to si Ana, wala'y nabuhat ni Gakos. Nilak-hilak. Pero gani, niabot ka. Buhaton ng tanan para di lambiyaan. Salamat, Bi, kay giluwas ko ni Mubi. Tawas mo na to. Mo na to! Kabalo ko nga paingon nato nagali ang style gani pre, medyo emosyonal na ang babae, tapos gitawag na kog balik og be. Dako nag-chance nga magbalik na me. Grabe yun ang Ang gingon sa mo pre, nya inom na ta. Di, ten sa pre. Ang pulutan na ni pre, inom man kyan eh. Siyempre, di yun na mawalang pulutan, Ay. di ba? Nadyo dapat na. Grabe, imbis magsugod na ta ganina pa kasigig panguan sa kuha ba? Pulutan. Oh, pulutan Ano yun. problema pulutan pre? Ay, Antay na parehas na. permente o, asa pamili mo hanay. Paano or biskwit? Paano biskuit? Oh, Saan man ni pa mainit? wala di kakabalo sa latest trend karon pre. Tuba plus pan plus biskwit, mo ni pinakatibay karon yung nun. Kumbo na pa ni pre. Unsa pa? Mo ni ginatawag nga new version of combination. Unsa di ka? Biskwit. Unsa yung mga paano biskwit? Sa kasa na pre, kilami man yun na. Ikaw sige. na, pulutan mo na. Ikaw yung unang paano, ikaw na shot oh. Bebe. Oh, Butang eh Oh, butang sa ha. pamandi- Butang eh. Ah. Oh, tama na pre ha. Ito, ito slow na mo rin pre. ito silo. Namura ka ng soft drink sa una ba? Buti ka mo mura kape. May ano ba? Ay, ano ba? Sorry pre. Guys, pre. No. May ayo Kalami, no? Sa kalami ko na ni pre, nakinomdom ko ito ng lamay ko. Mora na imong bahin ha, kaya kuha na ni. Yati! Yati, gitungab tanan. Bahala ka dra pre, basta kaya ako. Mag-inom nga pong ko, kaya lamay ka na yung new version of combination. Oh. Tanawa mo na. Mo na yung resulta sa kaulit ni Mugtuba. Laklak pa mo na, gidaman-daman na ka. Ako pa damgo ra jud ito. Tamgura to nun sa ka. Abi jud akong niadto na siya na og buhol pre ba yun nya. Giadto na ko siya sa airport. Nya nagbarko man day siya nag-away mi. Muadto na ko, bahala ka diha. Gisundan ako siya sa buhol. Untod nga nagka-okay, nag-kiss pag gani mi. Gidaman palagi ka, pagmata. Uy, pagmata. Saan yung tawhanan ni? Kabalo ka? Si Hana pre, nara sa ilang balay, naglawg ratog pato. Oh, nya, mauna.
Dalar na sa imong kahubog. Eh, bangon na dira Biki. Tindog ka. Grabe, maho naman ng taon ka eh. No? Puti, kamay na kaigit mga pre. Nagisibot pag yun. Ano nito? Nabakat ang hana eh.